Pre, inusa po pasayro dire sa tong giturnuhan oy. Tanang turno dire ba ikaw roy apurado kayo. Alangan need man akong kwarta. Ikaw ra ba din nanginahanglag kwarta? Ako di ay. Parehagi tanduhan no. Sabi perma og lighter be, kay manigarilyo ko. Pre, tagbila na stick sa sigarilyo ron. Tagjis ang sigarilyo pre, kay dili mo kunin pikoy ako gina sigarilyo god. Pila po mahurot nimo sa isa ka adlaw pre. Tag isa ka ha jud na mahurot sa isa ka adlaw nako pre. Nya, pila na magkakatuig nagsigarilyo? Bana-bana na ko pre mga 5 ka tuig na jud. Mahala po na pre. Oy, unsa may mapala ni mo anang sigarilyo? Takos pa nagsakit pre. Makadaot pa dyan na sa mong lawas. Ako pa ni mo pre. Ugitigom na ni mong tagjis tag-adlaw. Ingon magkag-isa ka kaha. Nana kay 200 na sa isa ka-adlaw. Oh, kanang 200 sa 5 ka tuig. Nana unta kay 365,000. Sayang pre. Tangaa dyan ni mo oy. Yawa po na mo ka istorya oy. Ikaw nigarilyo ka? Wala, di ko nasulayan oy. Kay makadaot na sa lawas. Wala, hindi ka na nigarilyo pero asa mo to mong gingo na 365,000 be. Ay, tama dahil no. Ani na lang oh. Sugalay na lang ta. Kita raman duha diri ah. Sige, unsa na mong pud na? Kani, dara akong sugal. Unsaon man pagsulod sa 5 ka kabaw sa isa ka kotse? Imong pugsunog suksok sa sulod. Dili. Mali. Imong ipatong-patong kay 5 man katok kabaw. Dili. Unsa na ice cream? Binuang manay muha. Saman pas ka? Sige, basta lang. Lisuda boy, pildi jud og 100 na ron. Pero taysa, unsaon di pagsupasulod? Unsaon pagpasulod sa 5 ka kabaw sa isa ka kotse? Unsaon kay ino? Sige, magabalik-balik ko eh. Duha sa tubangan, tulo sa likod. Unya, kasabot ka. Kalas ka, dali aram na itong ansira. O, 100, 100. Ambe. Unya, pwede na kumuli ani. Nanak kay kwarta. Ay isa, pabalsa ko, buha nga po ni mo eh. O, 100 ako na po. Okay, kane. Unsaon na po ni mo pagsulod sa 5 kalipante sa isa kakotse? Duha sa tubangan, tulo sa likod. Hoy, mali. Unsa man di ay? Ani man eh. Kung sa nimong 5 kakabaw, nga ipuli nimo ang ilipante, kaya para masigo tong 5 ka ilipante. Galasgaw, tama dahil no, naman dito'y kabaw. Oh, 100, 100. Nya, ako na po muli, kinana mo kay 100. Tiso, tiso. Wapagay ko na human. Napagoy pangutan na. Sana naman po na. Ine, kita kag building. Daku kayo. Kung saan niyo pagkabalo, nga naa ditong ilipante. Di imong silipo ng mga bintana dito, ug na naman dito. Mali to. Mali. Natanawa na binurit pa ni mga driver oh. Mo nang way mo sakay sila ha. Grabe yung Hoy, unsa man ka diha? tanawa mga driver oh, mga buriton kayo. Mali to. Ang bintana dito sa building, tinted to. Napadyo'y kurtina. Saon man di ay? Binuang man ay mga boy. Mupasa lang ka. Palabot ko. 100 daw. Ani oh, para may balaan jud nimo kung naa na bang ilipante dito. Unsa man? May balaan nimo og nakaparking na ang kotse nga gisakyan sa 5 ka ilipante. Kalas gaw mo ora man ang ansira, palikol-likoy pud ko nimo. Sige, sige, sige. Balos ko. Shoot na ko na akong kwarta oh. Tara oh, shoot na ha. Sige kane. Usa pinakadako. Times o plus. Ang times. Mura magkagwa ni nga grade to. Bantay ka, mo man ka na mong gipili. Sige daw. Anong dako man ang plus kaysa times? Siglabi daw ko. Sige, 3 times 3. Ka-basic. 9. 3 plus 3. 6. Mas nako lagi ang times kaysa plus. Nga, pildi na ka. Kuha na ning kwarta. Mauli na ko. Dira ka na mali. Mo na pagtuon nimo. Nga naman. Taysa na pa. 1 times 1. Ay sus. 1. Naunsa, min taon ka. Ah, very good. Kini. 1 plus 1. 2. Oh, unya. Usa may pila ka dako ron? Times o plus? Tama day no. Oo, amin na kwarta, amin na kwarta. Unya, hinahin ako. Lupig pag nakapamasayron ako ba? Ubuan ni mo eh. Galasgaw na isahan jud ko da. Bis mauna lang to'y kwarta.